Tungod lang sa napasagdang upos sa sigarilyo, miulbo ang sunog sa kwarto sa usa ka balay sa Davao City nga gikamatay sa tag-iya niini. Ani report ni Argil Relator. Patay ang 64 years old nga si Johnny Nidea. Humani ulbo ang sunog sulod sa kwarto sa ilang balay sa Huna Subdivision, Davao City, alas 10 Lunes sa gabi. Dali matud pang natabang ang sunog, apan gituuhang suffocation ang gikamatyan sa biktima. Sumala pa nga napasagdang upos sa sigarilyo ang gitudlong hinungdan sa sunog. Or maari nga kaning biktima nato is nagsigarilyo no dito sa iyang kwarto og siguro basig nakatulog ni siya. Ni dikit dito sa kwan kay kaniyang kwarto po daw daghan po daw ni siya mga dali rang masunog no. Nanawagan ang otoridad nga likayan ang pagpanigarilyo sulod sa balay aron malikay sa sunog. Dapat mogamit yun ta og kaning ashtray no kung sigarilyo manggaling ta para maiwasan nato ning nga insidente. Sa unang 2 ka bulan karong tuiga, niabot na sa 29 ka fire incidents sa Davao City ang natala. Diin niabot na sa hapit 14 million pesos ang kantidad sa danyos. Diin upat na ang namatay sa sunog. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.